Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kaninyo. Karon ang katapusang adlaw sa tuig 2025. Lingay mong tupad ing na maayo ra ang imong ending. Ending naman ron, tapos ang adlaw. Karong gabi maghimo na ta sa atong vigil mass para sa New Year. Pero actually, ang pista gid anang dako ang Motherhood of Mama Mary. Mao na mga igsoon, padayon natong iampo nga dili unta mahimong biktima kita kanunay sa sala dinhis kalibutan nga unta nining pagtapos nato sa tuig 2025 kanunay natong isusihon ang atong kaugalingon kung duol pa bata sa kasing-kasing ug sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria nilang Santiago Apostol atong patron ug sa Ginoo mismo ni Jesus. Iampo nato ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sila sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud ang kalinaw ug ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios diha sa pagkatao sa imong anak, ang among relihiyon nagsugod og natuman sa hingpit. Tabangi kami sa pag-ambit sa kinabuhi ni Kristo, kay siya man ang kaluwasan sa katawhan, siya nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Gisugin na nakamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo ug ania na karon ang dagway sa mga kaaway ni Kristo.
Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga mga sakop sa atong pundok, busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apanamiya sila aron maila gayud nga sila dili kauban nato. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa Espiritu Santo, busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kundili tungod kay nasayod kamo niini, og nahibalo nga walay bakak nga magikan sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta, awiti ang Ginoo ug bagong awit, awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan, awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Pagsaya langit ug yuta, paglipay mga langit ug pagsadya yuta, palanugang dagat ug ang nagpuno niini, pagsadya mga kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila, unyang manluksos sa kalipay ang tanang mga kahoy sa kalasangan at ubangan sa Ginoo. Pagsadya langit ug yuta, ang Ginoong miabot siya ron pagmando sa yuta, magmando siya sa kalibutan uban sa katarong, ug sa katawhan uban sa iyang kamakanunayon. Pagsadya langit ug yuta,
kaninyo Manausap kanino. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat og mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya og misinggit nga nag-ingon, siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko, siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gisulti na ni Hesus nga ang kalibutan matapos gyud. Unya sa dili pa nimo abot, dunay mga pasiuna, kaning mga gubat, kamatay, kagutom, linog, mga bagyo, mga timailhan sa langit ug sa yuta nga mga makahahadlok, mo na gisulti sa Ginoo. Pero ang kakatapusan nga timailhan nga matapos na gyud ang kalibutan kun mohari na ang kaaway ni Kristo, kaning gitawag og Antichrist or Antikristo. Lingiyay mong tupad na wapa mohari ang Antikristo sa inyo.
O kinsa maning mga antikristo matud pa sa unang pagbasa, kanang wa mo tuo nga si Kristo mao ang manluluwas, nga si Kristo mao ang matuod nga Dios. Ug unsa may ilang gibuhat, supako nila ang tanang pulong ni Kristo. Sige, lingiyan sa imong tupad, inaway nagsupak-supak ninyo ni Kristo sa inyo. Naawa. Wa? Kanang ingong ayaw pamakak, wa ginamakak sa inyo. Kanang moingos Kristo ayaw kasuko, wa ginasuko sa inyo. Oh, sato pa nana ang antikristo sa inyo. Nya kung muhari na ginistibo kalibutan ang antikristo or antichrist nga mga tao, tapuso na ang kalibutan. Mao na kung atong tan-awon karon ang sitwasyon sa kalibutan, unsa mas tan-aw ninyo, hapit na matapos o layo pa? Sa panahon gani ni Juan, Ebanghelista, nga nagsuwat sa atong unang pagbasa, John chapter 1, itong chapter, hindi eh. Bugo sa taning Bible. Mo lagi, John chapter 1, 1 John chapter 2. Iyan ang gisulti nga mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Sa mga 2,000 years kapina, iyan ang gisulti. Kaya ang one day manggod sa Ginoo, matod pa, ang usa ka adlaw sa Ginoo, libuan ka tuig na sa ato dinhi. So kung moingon si Juan hapit na, basig pila na lang kaadlaw. No. Pananglitan ron ang imong igsuon tuas abroad. Nya moanhi siya dinhi inig ka New Year. Karong adlaw, unsa may imong isulti? Hapit na o layo pa? Hapit na kay ugma naman ang New Year. Hapit na gid mauli inyong uyuan. Magdana tog mga chocolate. Abot gito ron, hapit na gyud kay ang iyang flight dito, ana. Pero sa ato ng measurement, hapit na. Sa measurement sa Ginoo, kanang usa ka adlaw nato dinhi sa Ginoo na usa na lang na tingali ka segundo or tunga na lang segundo. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, murag hapit na ka. Ingna ba? Murag hapit na ka. Ana, nya dawato na nato, nga hapit na. Nga naman, kay ug di na to dawaton nga hapit na, di ta mangandam. Mao man na itong style yun, generally speaking, layo pa gani, kumpiyansa ta. Pero hapit na, karakara dayon tagpangandam. Muna, ang gamiton ginatong word, hapit na. Katulang na nga matay karon, Congressman Akop. Kana sikat kay na karon, pistahan na social media. Kalit lag kamatay. Kadto si nga natong Cabral. Og tinuod gid na nga namatay. Kalit lag kamatay. Sa to pa, sige, pagguto silag hearing, daghan pagguto silag plano unta. Ila pang ipa-impeach og balik ang Vice Presidente. Nya daghan na sa kay sila karong mga insertion, mga allocables, kanang allocables na ni sikat na sa naron sa budget na naidaang ipamutang allocables. Kay ba mo anaon sa nang allocables? Di ba mo ta kadungog ana no? Kadungog na mo. Muna equivalent sa katong ilang mga pidap-pidap sa una nga nahimo sa tong isyu sa una. Maro kay na nila. Kana bang kada congressman o kada galingkod sa gobyerno sa dagkong posisyon maghimo og budget para sa iyang kaugalingon lamang nga inig-release sa budget iya nang kuhaon kay naka-allocate na niya mo ng allocable na allocated na para niya gi-earmark na
Nya mao na roy ilang gibuhat, wala nay national gyud nga view sa project. Kada usa nila naghimo nag-project silang kaugalingon nga kung atong imaginon matud pas usa ka ni explain diha sa social media kung nakita mura kuno bag usa ka pamilya nagpuyo sa usa ka balay. Kita ba usa man ta kanasod usa kuno usa ka pamilya nagpuyo sa usa ka balay nya na ay mga 3 ka kwarto or 4 ka kwarto sa usa ka balay nya buslot to nag-atop ang balay nya guba nagkisami nya wa na guba naghaligi nya guba pagid ang ilang electrical wiring pero ang matag membro sa balay ang gihuna-huna unsaon pagpanindot sa akong kaugalingong kwarto so naghimo silang budget para sa ilang tagsa-tagsa ka mga kwarto pero wa nila budgete ang tibuok balay nakuha na ninyo. Mao na gibuhat ron sa atong mga leaders sa atong katilingban kantungod ng alokabol. Wala na nila hunahunaa ang nasyonal nga problema o mga kaayuhan ang gihunahuna na nila tungod aning alokabol ang individual na nilang mga distrito, individual nilang probinsya, individual nilang departamento, bahala nang nagkakunik ba na uwa, basta masigurong ako. Para din sa itong parokya ba, nama mo diha, niya guba na kayo ning atong kisami, o sa may atong giayo, ang inyong lingkuranan nga individual o ang kisami, lagi na ito tibok kisami. Sa una na nagbitay naman to diha na sige tagpanindot-nindot diha sa atong mga area didto, area diri nya igtanaw na to tibok simbahan. Ilang kon yung tutuki. Nakita bitaw to ninyo. Dito sa atong kumbinto mao gyapon. Diri giayo nya ang tibuok kusina buslotog ato. Diri pintal-pintalan nya ang didto tibuok kumbinto sigig agas iniguan saura na mo planggana. Anya sa metong buhaton. Ayo ho nang atop. Mo nang giayo na to ang tibuok atop. So ang point dinhi na dili na unta ta maghuna-huna sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ang atong huna-hunaon ang katilingban kay mauna ang lawas ni Kristo. Mauna ang tibuok lawas ni Kristo. Mutuo unta ta nga ako, ikaw, sila, kitang tanan usarata ka lawas. Matud pang San Pablo, usa ka lawas nga dunay daghang bahin. Ako kabahin ninyo, ikaw kabahin nako, kanang imong tupad kabahin na nimo. Sige, linyay mong tupad ingna. Kabahin ko sa imong bana. Ingna ba? Or kung laki na ingna, kabahin ko sa imong asawa. Kay usahay manggod igihan kay tas tanan. Sumago dinhi, unsa man nang isigi nako gwali dinhi. Nganong kanang karsada parkingan manimo sa imong sakyanan. Kanang karsada ba unsa man na siya? Public place or private place? Public. So make public place a public place. Dili imong private place. Nganong anha man ka magparking diha? Uy, nganong anha man ka maninda sa karsada? Mao din ay tindahanan ang karsada o agianan? Kanang sidewalk sa karsada gitawag mo nag sidewalk. Tindahanan na o sidewalk? Nganong anha man ka maninda? Magbutang pa jud kag lamisa. Wa nay sidewalk. Wa na say karsada. Selfishness. Kanang sapa
unsa man ang sapa? Public use or private use? For public use, way tag-iyaan ang sapa. Nganong naamang kanipuyo sa daplin sa sapa. Unya ang imo pag yung mga hugaw, nagbuhi pag yung baboy, ang imo pag yung septic tank, anha pag yun mo ihog sa tubig nga nag-agay ay sa sapa. Kinsa may imong giguba? Ang public use. Wa ka maghuna-huna nga magdaghan kay mga tao nga makagamit ana for free. Tubig na nga free. Ihugas, ikaligo, ipanglaba. Unsaon paghugas, unsaon pagkaligo, unsaon pagpanglaba kung pulos na hugaw sa imong baboy ang imong giso diha. Maghuwat kitag na ay baha, na ay mga anod, na ay mga matay, mga banlas, una pata maghuna-huna og public, magpanon dayon didto, magpaluoy-luoy dayon, ana, uy, sa di pa na mahitabo, maghuna-huna na tadaan, di ba ni dangerous sa public safety? Kung mangawat ka sa public funds, ikaw nga tinugyanan, elected o appointed official sa gobyerno, mangawat ka sa kwartas gobyerno, unsa man na? Makaayon na sa publiko o makadaot? Kusga. Nga, nakadungog sila ana. Og di jud ka mo palit og slot. Unsa man kang klasiha sa maninimba online o territorial, unsa man ka, pro-Christ o anti-Christ? O di ka mo palit og slot ba? Kusga, ngilinga imong tupad ing na ayaw itugot nga matapos ning tuiga nga di ka makapalit og slot. Nya moingon na siya, nakapalit naman ko last week. Ay karon ba katapusan maron manginding ta. Ana ba manginding ta kay basig inig ugma wa na. Di ba? Palit yung slot. Hoy, mamalit malag slot kung naanay na banlas nga mga balay, kung naanay gipang datugan sa balay kay gilinog, unya pa man kunuhay ta mo riak-riak. Unya naman mo ingon nga respetuhin ninyo basta nangamatay na pero buhi pa yanohon malagpapriso ngadtos foreign court ngadtos ICC bisag tiguang nakaayo former president pagyod nya ini kamatay ana mo ingon na sad ta uy kaluoy respetuhin ninyo ang patay, respetuhi ang buhi ug ang patay, dili lang ang mga patay. Karon na may sikat kay congressman nga namatay, nya gibas pag yun sa uban, nya naasay ni react nga kawa ninyo yung mga batasan nganong inyo pa man ang gibas nga patay naman na. O mo respeto lang tagpatay. Unya ang buhi, yanohon lang nato og pa-impeach, yanohon lang nato og papriso. Yanohon lang nato og kawat ang ilang mga kwarta nga budget unta para ila. Unya ini kamatay o napata mo respeto. Mga tigpakaron ingnon, mga anti-Christ. Ngano man, si Kristo mga igsuon, buhi kun patay, matod pa ni San Pablo, iya kita ni Kristo. Gihigugma kita ni Kristo. Maubitan na kanang atong ipakrimate ang lawas sa patay. Ambot, o, ni uso naman ginagmaayo karon. Pero hunahuna ako, no? Sakto ba na nga pagrespeto sa imong minahal sa kinabuhi nga namatay? O kung ingon kang sakto na, i-connect ngadtong Kristo. Nisulti bas Kristo nga ipakrimit ko? Uso man ginang krimisyon nila sa una. Porti man ginang usuha, hapitan ng mamatay sa una, ikuan man yun, ikrimit man, mga pagans practices. Si Kristo ni promote ba na? Ang mga apostolis ni promote ba na? Ang mga santos, kunwa gani, arita mo sunod ni Kristo. Otherwise, mahimo tang anti-Kristo. Kanang pagpa-colors buhok, nag-promote ba na sa Kristo?
Kanang pagkiski sa kilay, ambot lang. Suway lang, suway investigate, suway pamalandong, kanang pagpalaygit, kanang pag-inom ng mga pills, nag-promote ba ana si Kristo, si Mama Mary? Ugwa gani, di ta mubuhat ana, mahimot ang Antichrist, atong gipadali pagtapos ang kalibutan. Kanimang Antichrist, anti-truth na siya mga igsoon. Nya kay kusog naman kay pagpamakakaron ni saka ang kaso sa depression o hikog. Sa ato pa, na-shortened ang kinabuhi tungod sa pagpamakak. Na naghikog kay naigo sa pagpamakak or nabiktimas mga bakakon. Kana day mga magpasalig-salig nga basta mo kuyog ka nako, di gid ti ka pasagdan. Inigsuka-suka na, di na makitaan ang nagtukhang niya. Nya unsa may gibuhat sa gitukhang nga wa nakakita, usahay maghikog, usahay mag-abortion, di patay. So, ang pagpamakak connected ginas kamatayon. Ayaw kabalaka, palutsa la ni aton transaksyon, safety lagi ka, kami bahala nimo. Sa dihang nang gawas nagmaayo ang daghan kayong mga dokumento nga nagpinpoint nga nasakpa ng ilang korupsyon, mga hogyos pangpang, patay. No? Katapusang lingi sa imong tupad. Inig 2026, mamakak pa ka. Nakarong 2026 ba, mamakak pa ka? Angutan Nya moingon gani siya, di kapugnan oy. Na dayon, patay ka. Kay Antichrist man na, kay si Kristo truth man, lies, Antichrist na. Muna, magpakatotoo na ta ha sa 2026. Pugna nato ang pagkatapos sa kalibutan, pinaagi sa pagpakigsuod, paghigugma ni Kristo ug sa atong isigkatawo. Mga igsuon, sa pagtapos sa tuig, nasayod kita nga dili matapos ang grasya ug ang kinabuhi. Busa padayon kitang mudangop sa Dios nga tag-iya sa tanan ug moingon, Amahan, panalangini ug ampingi kami. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga ang simbahan padayong magwali sa malipayong pag-abot na Hesus, atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno o mga opisyal moisip sa pulong sa Dios nga maoy sukaranan ug tumong sa ilang mga paghago, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga pinaagi sa atong buhing pagsaksi, madala nato ang kahayag ni Jesus ngadto kanila kansang kinabuhi nalandungan sa sala ug sa kaalaot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga diha sa pag-abot ni Jesus, ang mga masakiton makakitag paglaom ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan
ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug amping kami. Nga ang nihalin nga mga matuuhon, makaambit na sa kahayag sa langitnong himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug amping kami. Mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, tag-iya sa timos nga gugma ug kadait, itugot nga pinaagi ni ining halad, simbaho namo ang imong kahalangdon ingon sa angay. Pinaagi usab sa among pag-ambit ni ining misteryo, mahiusa unta kami kanimo og sa usag-usa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo
mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
Ginoo, ang imong lungsod nabuhi sa nagkalain-lain nga hinabang. Himoa nga karon og sa umaabot makadawat kami sa imong kaluoy aron dinasig sa kalipay sa mga kaayuhan nga imong gihatag. Manlimbasog kami nga masaligon sa pagdangat sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga mihalad sa ilang mga edad o ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan tuburan sa kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa dinhi sa among parokya. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod ang kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhin sa Pilar, Iampo mo kami. Santiago Apostol, Iampo mo kami. manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kinabuhi, divine life. Apan mopadayon ra ni kung dili ta mahimong mga antikristo or mga masinupakon sa Ginoo. Salamat sa mga nahigugma ni Kristo o nahigugma nato isip simbahan o nipadayon og pamalit og slots. Mao ni ang atong update sa atong mga slots. Ang atong grace niabot nag 106,606 ka slots. Ang atong halin napay 593,394 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 302 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC para ni sa to dinhing parokya niabot nag 84,278 ka slots. Ang atong halin na pay 15,722 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 188 na ang atong nadawat. Ang sa DPR para atong ipangtukod og mga balay 26,695 na ang atong natigom mga slots. Mo cover na ni siya mga 44 ka mga balay sigon sa atong budget. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Pahinomdom karong gabi ang atong vigil mass alas 9 sa gabi. Nya doon na sa mga misa dito sa 14 ka mga chap barangay. Karong gabi gyapon na. Dumduma lang inyong mga schedule. Unya ang sa ugma New Year ang atong misa pistang iglilihi man kinahanglan magita manimba alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15 sa udto, alas 5 sa hapon, high mass na siya, nya alas 7 sa gabi. Ano yung mga misa na to sa New Year. Nya sa makausap pa, ako mong hangyoon nga suportahan ni nato ning
free education nga gi-offer sa Balamban Extensive Skills and Technology. Pag contact lang mo dito og available pa ba, basta mga 700 slots ni. Wala pa man ko tagaig update og na-decrease ba ni siya, mangayo lang niya kog update ani, pero murag wala pa tingali ni mahurot, no? 700 slots, free education. Kontaka lang kining atong gibutang dinhing data. Kutob ra ni sa January 10 ang ilang pagpanawat. Nautunta mahurot na kay kaanugon, no, sa libreng edukasyon o niya college pagyod niya masayang ba tuana dito'y puy-anan eskwela na lang gibuhaton sa estudyante, kompleto na ang tanang budget, libre. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos.